Grabe ka hanga guys. Hinga ka eh. Umay na lang. Dito check view na ni guys na mas taas, mega fog. Wow. Nice. Wow. So wala ko ka-record pagpasaka guys. Pumunta ako sa ubos sa Big Buddha. Grabe ka hangak. Wow. Nindot og view na ni. Sayang kay guys, wala ako ka-video pagpasakan ako dani sa Big Buddha kanya. Sayang. So, kaya wala mo ako ka-video pagpasaka dani, mag-video lang ako pa ubos. So, naon sa Big Buddha kay na ay Manila mga so ang video na ko ron pa, ubos na lang kayo. Umong ka video pasaka. Utok ma.
Lantau sa ubos sa akin.